my lungs with the wind of your spirit. Breath to breath, I'm dependent on you. Faithful God, you are calling me closer. When morning dawns and evening fades, I need your grace. Let every breath Praise the Lord. God is good. All the time. Kumusta? Salamat kaayo sa Ginoo. Salamat kaayo sa Ginoo. Higayon na to ni, no? Pribilehiyo na to ni karong adlaw. Hindi na kabuntagon mga kaigsunan, tuguti ko makahulam sa inyong igulungog aron sa pagpanalinghog sa pulong sa Dios. Nga diri makita sa Matthew kapitulo 6, versikulo 25 ngadto sa 34, pero kini lang 25 may mabasahon mga kaigsunan. Manindog kaigsunan aron sa pagtawag sa pulong sa Ginoo. Matthew kapitulo 6, versikulo 25. Ingon dinhi, tungod dinhi sultihan ko kamo. Ayaw kabalaka unsay inyong kanon o imnon aron kamo mabuhi o sa inyong ibiste. Dili pa mas bililhon pa man ang kinabuhi kay sa pagkaon o ang lawas kay sa bistig. Mao kini ang pulong sa Dios mga kaigsunan mag-ambot. Labing kabhanan balaan namo nga Dios nga naa sa langit. Amo kang gidhay, amo kang gisimba, amo kang gipasalamatan dinhi nga kabuntagon dinhi kami makapanalinghog no sa imong bulawanong pulong. Nagampo mi kanimo karon Ginoo nga imong pag-aablihan ang among panudlanan, ang among kasing-kasing, ang among igulungog ug ang among espirituhanong mata. Salamat Ginoo sa imong pulong nga kini yano na mong masabtan pinagi sa imong balaan nga espiritu nga imong ibutang karon ug manudlo ni sa among kinabuhi. Salamat kay Ginoong Dios sa imong gahom. Salamat sa tanan nga niya karon dinhi. Among ginibiyok Ginoong tanang buhat sa distraction, tanang buhat sa kulayahon. Bisan pa ang problema o balatian, dili makabalda karon in the name of Jesus. O magapadayon usab karon Ginoo ang signal ining amo ang wifi o kini makadungog ang mga tawo nga naa sa live karon program. Salamat kay Ginoong Dios sa imong pagpanalangin ining orasan. Amo kang gidayon, amo kang gisimba, amo kang gipasalamatan in Jesus name. Amen. Magapahilunan tagsuon sa paglingkod. Daw dili nga kabuntagon mga kaigsunan, tuguti ko makadala kaninyo diha sa uluhan your faith, your victory over worry. Mao ni mga kaigsunan nga pinanisya ka ino na to mga butang nga din ato masayran nga ang pagtuo ra dinhi ay mao ni ang makapa-overcome o makahimo na tong madaogon dinha sa atong pagkamabalak. Sa diha ang tuon ang tawo mga kaigsunan kung dula siya pagtuo ngadto sa Dios, mahimo siyang madaogon. Mahimo siyang madaogon sa diha nga siya pagtuo. Kaya yun din your faith mga kaigsunan, your victory over worry. Sa ato pa, dili ka mabalak sa atong kinabuhi aning kalibutan na tungod kay doon na tayo Dios. Doon na tayo Dios nga dako. Doon na tayo Ginoo nga gamahanan. Kunya ta doon na tayo Ginoo nga supplier. Doon na tayo Ginoo nga magtatabang. So mo ni atong gikinahanglan. Kinahanglan kabaluta mo adjust atong kaugalingon. Aning kalibutan ng mga kaigsunan, kabalutan nga mo mingle, kabalutan mo musulod sa area diha sa presensya sa Ginoo. Kaya himbalutan mga kaigsunan nga pag naa ka sa presensya sa Ginoo, madaugon ka. Naa ka sa presensya sa Ginoo, gawasnon ka. Now, doon ay pipila ka mga butang mga kaigsunan nga atong pamalandungan din kinahanglan nga mustanta, mubalukta diha sa pulong sa Ginoo. Mao na unang butang nga atong ilhon nga pinaagi sa imong pagstand sa pulong sa Dios. Stand on the word of God. Kinahanglan mong barok yuta diha sa pulong sa Dios. Naabatay foundation, naabatay mamahimutang founded sa pulong sa Ginoo. Kaya ang pulong lamang sa Dios mao ni ang makapahatag na to o kasiguraduhan sa atong kinabuhi. Now, nini nga kabuntagon mga kaigsunan, atong gibasa ang libro sa Mateo kapitulo 6 versikulo 25. Ingon din ginidescribe din mga kaigsunan. Ingon din tungod din sultihan ko kamo. Ingon din pulong sa Dios ingon, ayaw kabalaka unsay inyong kanon. Ingon sa din ayaw kamo kabalaka unsay inyong kanon o imnon aron kamo mabuhi. Dili kuno ta mabalaka unsay imong kanon o unsa poy imong imnon. Utos sabot mostranta sa promise sa Dios. Kana
muhawid ta, mubarog ta, niining pulong sa Dios nga gisaad sa Ginoo. Kaya naman, mas bililhon, ingon din dili ba mas bililhon pa ang kinabuhi kaysa pagkaon o ang lawas kaysa mistik? Nasa ato pa din mga kaigsunan, maunay rason, maunay hinungdan mga kaigsunan nga kinahanglan, doon na tayo pagtuo. Ang unang butang kinahanglan, mubarog ta diha sa pulo sa Dios. Maura ni sikreto sa itong kinabuhi. Pero wala ka din pulong sa Ginoo mga kaigsunan, mabalakon yun ang tao. Mabalakon yun ang tao. Anong mabalak naman? Tungkol kay wala ka kay assurance, wala kay kasiguraduhan. Asang ka padulog? Pananglitan example ha? Atong ibutang sa dalan, paingon o dipulog o paingon usames. Wajud ka kabalog, bawang dito para dipulog. Wag ka kabalog para dito ang usames. Di ba dili ka sigurado? Sakay ka guluran kayo nito. At huwag usamis, parang di pulong. Pero naagaling ka na hibawaan na. Kaya dito ang tawagan na this way. Habang tingnan na to, marker, sign, ron. Pag naakay makitaan na sign, this way to Sabi City, this way to Dipolong City. Kung naakay makitaan na sign din ha, bisan pag wak ka basway to, makain ka, sigurado na ni, kining dapita, padulong na gini dito. Di ba? Mao po din pulong sa Ginoo mga kaigsunan, amin ba? Ang pulong sa Ginoo para ni ang kasiguraduhan sa itong kinabuhi na ito sa langit. Kaya wala din pulong sa Ginoo nga itong barugan mga kaigsunan. Mahimutan mo mabalakon din niya ni kalibutan na. Mabalak ka sunod adlaw. Mabalak ka sa itong kanon. Mabalak ka sa itong ibis. Pero dili angay kabalakan sumusumala sa pulong sa Ginoo mga kaigsunan. Ikaw din kinahanglan, kabalutan, kustan, diha sa pulong sa Ginoo. God is going to take care of us. Ibaluan na itong mga kaigsunan nga ang Diyos, kabalo siya nga maatiman umubangga sa inyong kinabuhi. Ha? Kabalo, mubangga ang Diyos ni mo. Usahin na kayo, nauna lang ta, kasiguraduhan. Mag-andam ta daan sa karon sa itong kinabuhi, mag-andam ta karon. Pero nakabalo na ita, God is going to take care of us. Ha? Dunay plano ang Diyos, dunay nindot kayo nga pag-amuma ang Ginoo sa itong kinabuhi. Kinahanglan, mustan ka, kay bisan kinsa nga tawo ni kalimutan na. Atiman nun sa Diyos, atiman magalit sa Ginoo ng mga makasasala, atiman magalit sa Ginoo ng mga dautan. Ikaw pa ka ng mga tao sa Diyos, ikaw pa alagad sa Ginoo, ikaw pa ka tao na nasa presensya sa Ginoo. Amen. Palakpakan na ito ang Diyos. Hallelujah. Iyon na mga kaigsunan, iyon na kasiguraduhan sa tao. Kung ipaulanan niya ang mga makasasala, ipaulanan po niya ang mga matao. Iyon na atong Diyos mga kaigsunan. Wala siyang kinalabi. Dili pwede mga kaigsunan nga ang pagtuo kang kabalaka mamix. Ikaw sa dili, faith and worry do not mix. Dili pwede nga isakol mo na. Kinahanglan ang aling sitwasyon sa itong kinabuhi mga kaigsunan, kinahanglan mutuo ra gyud ta. Mutuo ra gyud ta sa Ginoo. Sahay kay mubati pag kita. Atong Dios walay limit. Atong Dios unlimited. Sorted atong baba. Pero di decide sa atong kasing-kasing natag sa kasunod kay tabo ni. Nana mapoy COVID, nana mapoy positive. Ana di ba no? Handok ta. Wala ba dugo na ba pasyo. Pero nagkalayo. Yang sugot mo nga palayo ko gina. Sugot mo. Di ko mo sugot nga padulong na pagkadiyan. Kaya ko biya tayo mga kaigsunan mo pagkadiyan. Atong iyang po mawala yun. Mawala yun. Kana siya mga kaigsunan, sign na siya nga dili kita magkumpiyansa. Sign na siya kay usahay mo good. Pagayon nga, okay, pray na ang isabi sa silitan. Alam, bisan pagway ang kasay, mag-angkas yun. Mula ang yun. Bisan dili pala ako ng mga bata yun. Kuyog ko pa. Kuyog ko mo pa. Kuyog yun. Bisan bawal mo ta mag-angkas. Angkas yun. Bawal mo ta maglakaw-lakaw. Nga sinyong citizen, dili mo ta maglakaw. Maglaag-laag yun. Gawas yun pala. Tinang dito na. Ito sinyong citizen mo nila yun. Gawas yun. Simpan ka sa Ginoo ba? Simpan mo. Kung saan nakikita mo sa simbahan mo dito, no? Nakakapagkaghapos-piyaso. Ano sila? Rekomendo kayo kung sila mo kakita ko rin simbahan na. Tingnan na. Ay, nanay kausaban, no? Nanay kausaban. Ano man? Nanay cellphone sa tumangan. Usahay. Ikaw na namin ito. Sus ng tao. O bitan ng tao makasala. Luha ng pabutan ng gibuhan. Ikamas kumibno karon sa atong panghitabuan ng kalibutan na. Usaman. Christmas. Social distancing. Wala na. Then alcohol. Kung dili kanina ito na masunod mga kaigsunan, wala na kakasunod sa balakon sa Ginoo. So, ang atong kinabuhi mga kinahanglan, mustanta sa pulong sa Dios. Ikaw sa dili, He is a good Father. Maayos siya nga pagkaamahan mga kaigsunan. Siya matagad nimo ug nako kita tanang tagdon ko timanon sa Dios. Unya kinahanglan gyud mustan ka sa pulong sa Dios. Ikaduha mga kaigsunan. Ikaduha. Ikaw din your faith, your victory over worry. Kinahanglan duna kay pagtuo. Duna kay pagtuo dili sama ni Pedro. Dili sama ni Pedro sa diha ninyo sa Ginoo. Ikaw ba na? Ingon ni Ginoo. Ako ni Pedro. Lakaw ka ni Pedro. Naaw ka ni sakayan ni Pedro. Lakaw padulong nako. Si Pedro bitoo pero ulahi. Nitoo pero nagduha-duha. Usahay kini Kristo ano ingunana man sad? No, ingunana sad. Pag naagari labad sa ulo, nagari
din yung said, cast all your anxiety on Him because He cares for you. Tanan mong mga kabalaka, tanan mong mga problema, tanan mong kahadlok, imong i-surrender. Tugyan mo ito sa Ginoo. Kaya naman, mo care siya nimo. Lapagan na itong Ginoo. Ikaw na naglantaw karon din Ikaw na naglantaw din nga life. Siguro naguna-una ka, naguna kay kabalaka, naguna kay problema, i-surrender na ito sa Ginoo. Kay atimanon ka o tagdon ka sa Ginoo. Ano ni pinaka? Snindyon kayo nga butang sa Dios mga kaigsunan. Sa diha nga mutikang ka sa pag-surrender nimo kadto sa Ginoo sa imong problema, ang Dios kabalo mo tagad. Kabalo siya mo atiman nimo. Unya mauni ang hinungdan nga mahimo kang madaogon. Unya madaog nimo ang worry pinaagi sa imong pagto. Padayon na to ganina atong gibasa. Padayon na to ganina atong gibasa mga kaigsunan. Ingon din sa 26, tanawa ang mga langgam, wala sila magpugas o mag-ani aron ilang itigom sa kamalik. Apan giatiman sila sa inyong amahan nga tuwa sa langit. Dili ba mas bilinhon pa man kamo kaysa mga langgam? Kinsa man kaninyo ang makadugang sa gitaskon siyang kinabuhi pinagi sa pagkabalaka. No, kinsa ko no? Ingon sa dinhi, o nganong mabalaka man kamo sa inyong ibiste o tanawa diun sa pagpatubo sa mga bulak sa kamahan. Wala sila maghago aron makapiste. Apan sultihan ko kamo nga bisan gani si Solomon nga dato kayo walay samot nga sama katahom sa usanining mga bulaka. Kung gibistihan sa Dios ang mga balili nga buhi karon apan sunod adlaw sunugon ra kamo makahay dili bistihan pagkagamay sa inyong pagtuo. Busa ayaw kamo kabalaka sa usa lamang kakanon ug imnon ug ibiste. Kining mga butanga maoy timuha kanunay sa mga dili magtotoo. Ang inyong amahan nga tuwa sa langit nasayod nga nakinahanglan kamo niining mga butanga. Ingon sa dinhi 33, apan nabaw sa tanan paniguruan ninyo nga ang Dios pag kinabuhi kamo uyon siya kabubuton o ang ubang mga butang ihatag niya kaninyo. 34, busa ayaw kabalaki ang sunod nga adlaw kay may kaugalingon kining suliran ayaw na pun-i ang suliran sa matay adlaw. Mo ni pulong sa Ginoo mga kaigsunan nga kinahanglan di ay nga ubaruta. Kaya ang pulong sa Ginoo mga kaigsunan kinahanglan imong i-cast your worry. Ikaw din siya mo timan nimo, siya mo tagad nimo. Unya sa diha kay mong isurrender kadto sa Ginoo ang imong kabalaka, dili na ka magduha-duha, dili na ka mabalaka. Unya ang imong kabalaka mahimo nang ang Dios maunay mo atiman. Ikatulo, pray open. Kinahanglan kuno kabalo kang moampo kanunay, kabalo kang moampo kanunay. Kaya ang pag-ampo mga kaigsunan iko ng Bible, iko ng Thessalonica, pray without ceasing. Pray without ceasing. Kinahanglan kuno mag-ampo ang tao sa wagyoy huno. Manaatay problema, naatas kadagaya, naatay mga panginahanglanon, mag-ampo Diyos Ginoo. Dili kay pagabot sa problema o sa ramdam sa Ginoo. Pagabot sa problema, pagabot sa mga pagsulay, usak pa mo damot din sa Ginoo. Ginoo, tabangin mi Ginoo kay kami problema. Pagabot sa kamo gamay, daghan kay kwarta, daghan kay bugas. Tuwa, yahay kay kinabuhi. No kinahanglan kuno kabalo kang moampo kanunay. No, Mateo kapitulo 7, versikulo 7. Usay tingon, tumasawon. Ingon sa dinhi, pangayo kamo hatagan. Pangayo kamo hatagan, pangitaw kamo magakaplag, pagtuktok ug kapultahan ablihan alang kaninyo. Mao kuno ni ang prayer igsoon nga makanunayon. Kaya pag ampo kuno nga kanunay, makapangayo ka bisan unsa nga sa Ginoo. Amen. No, makapangayo ka bisan unsa nga sa Ginoo. Ingon sa dinhi, be frequent visitor in the Lord's throne room. Kinahanglan kuno kanunay ba nga may bisita ka kadto sa Ginoo? Kanunay ka. Kinahanglan kuno be a frequent visitor in the Lord's throne room. Kinahanglan kuno nga ang imong prayer kanunay nakabisita kadto sa trono sa grasya sa Dios. Ngadto sa trono sa Dios. So kanunay mo abot kadto sa Ginoo ang imong prayer. Mao kita nandun na tayo gitawag og synchronized prayer. Gitawag na to mass prayer every 8 p.m., 8 to 9 p.m. na atay prayer. Ano man, kaya ron mahimo siyang frequent. Amen. Kada adlaw yun. Amen ba? Ano din man kayo mo amen? Huwag mo mag-ampuan ng oras. Ano? Kaniyan to, gituyo na po na karon nga nag-prayer. Wala man na ibisibihin ko. Wala na may kanto. Wala na rason nga di nakakaampo. Ano man, wala na may channel nga makita niyo dito nga ibisibihin. Kuy, mga tao wala na ibisibihin kay na ano mong wifi. Oh, wifi na po. Oh, Facebook na po. So, ibis wala na ibisibihin. Ito na po yung puli na po. Pero magiginahanglan na is pray kanunay. No?
frequent prayer. Nakabisitor ka, nakanunay ka, nakabisita ngadto sa presensya sa Dios. And then, gantihan sa Dios. Dunay reward ng tao nga kanunay ba? Permanente gihapon. No, kinahanglan persistent ang imong prayer. Mahamugaway, magkalisod-lisod ang tao. Muampo gyud sa Ginoo. Na ay sakit o walay sakit, muampo gyud sa Ginoo. Permanente ba? Amen ba? Ano itong buhaton kanunay? Kaysa diha kanunay kay permanente relasyon nato sa Ginoo, doon na kay ligong pagtuo. Oh, ligong pagtuo. Kanang routine din nato sa itong pagkaon. Pamahaw pa niyo ito panihapon. Di ba routine na? Permanente gihapon. Di ba? Dili man pwede nga kung kay trabaho, di ka mukhaon. Di ba? Dili pwede nga pag wala ko'y trabaho ron, wala ko nakapasingot, wala ko ka-exercise, di ko mukhaon. Dili ko'y kinahanglan diya, mukhaon din ka. Mukhaon ka. Kaya ang prayer mga Kristiyan, mura po ni kaon. Kinahanglan, persistent, permanente, dili maputol. Kaya ganuan, rewardan na sa Diyos. Ganinang buntag, ganina sa mong pagsimba, gantinghan sa Diyos ang tao mataro. Ya, kung naakay prayer, persistent, naakay permanente prayer, rewardan ka sa Ginoo. Dunay perseverance. Sa mga perseverance? Malabo tayo yung gihapon. Tubakon mo. No? Malabo tayo yung gihapon. No? Kinahanglan na ani nato, i-apply na ito ni sa itong kinabuhi karon ni na COVID. Kinahanglan doon na kay persistent, perseverance ng mga pagsimba na ito sa Ginoo, prayer na ito sa Ginoo, natay connection na ito sa Ginoo, kay kanunay kang nakabisitor sa presensya sa trono sa grasya sa Diyos. Na ay mga paginahanglan nun, ampo. Pag walay paginahanglan, ampo. Permitted yun. Ingon sa din in the presence of God, no worry. Wa kuno kabalaka diha sa presensya sa Ginoo. Faith begins to soar. I will soar. Soar already. I will soar with you above the storm. Sa ito pa, kung na-storm din kinahanglan mababaw ka. Amen? Kung na-may pagtuo, pag na-storm din kinahanglan, ang pagtuo niya begins to soar. Amen? Makahimo nimo sa pagpaibabaw. Kung doon ang problema din hindi makaabot nimo nga naman na kasi ibabaw sa problema. Pag naatay pagtuo, naatay prayer. Amen? Amen ba? Di ba panalanginan ka sa Ginoo? Sa dihang ano na kay prayer, ikaw sa rewardan sa Diyos pag naakay kanunay mga pag-ampo. Rewardan. Hallelujah. Mo lang sa itong kinabuhi mga kaisunan, naaagyod tayo ninti, naatay ninti. Reading the Bible, prayer, praying, praising sa Ginoo, dahil ito sa Ginoo, kinahanglan na anak, no? Kinahanglan na anak. Dayon, naaagyod ng maintain din na nato ng atong relasyon, one another. Maayong na pakikrelasyon. Katapusan, pray in the Spirit. Kinahanglan ko no, nga sa atong kinabuhi mga kaigsunan, ang imong pagtuo, ang imong pagkatuo, maoy makahatag kanimo victory over worry. So naatay kabalaka, basta kay naakay, pray in the Spirit. No? Kinahanglan nuna kuno tayo pag-ampo diha sa Espiritu. Roma, Kapitulo 8, versikulo 26, hanggang 27. Ato rin basahon mga kaigsunan. Kinsay ko na naka-break, ayaw ko basa. Tamang paagi sa atong pagkahuyang, tabangan kita sa Espiritu, kay dili kita may balo unsaon pag-ampo. Ang Espiritu mismo mao ang mga liupo sa Dios, alang ka nato uban sa mga pag-agulo na dili kasaysay sa pulo. O ang Dios nga nasayod sa kasing-kasing sa mga tao, nasayod unsay giuna-una sa Espiritu. Kaya ang Espiritu mga liupo sa Dios alang sa iyang katawhan, sumala sa iyang kabubuton. Mo ni ang pulong sa Ginoo mga kaigsunan. Kinahanglan kuno doon na tayo prayer in the Spirit. Kabalo ka mo speaking tongues, kabalo ka mo anong tongue, direkta na kato sa Ginoo. Kinahanglan ma-exercise ko nato kanang speaking tongues, no? Kanang paglito ug laing kinulungan. Pero ayaw mo siya isulti pag dili mo siya ma-interpret, no? Dili mo siya mahubad. Pero ibalo ko nga ang Dios mga kaigsunan nasabtan gyud tas Ginoo ni ana nga paagi. Ingon ang pulong sa Dios mga kaigsunan, kinahanglan doon na tayo pray in the Spirit, no? Pray in the Spirit. Ingon sa din sa samang paagi ang atong pagkahuyang, tabangan kita sa Espiritu. Sa ato pa, ang tao gidian, sugod sa dili ang Bible nag-ingon, huyang di ang tao, huyang di. Ang Bible nag-ingon karon di mga kaigsunan, no? Bible nag-ingon na dili ato ani, no? Dili ni atong version. Kasi sa samang paagi ang atong pagkahuyang, tabangan kita sa Espiritu. Ang tao kay huyang, dunay Dios nga motabang. Dunay Dios nga motabang. Kasi din tabangan kita sa Espiritu kay dili kita mahibalo unsaon pag-ampo. Dili kita kabalo ang ampo mga kaigsunan. Kinahanglan ni ay magprita in the Spirit.
tudluan ta sa Espiritu sa Ginoo nga siya mo'y mukandiktar sa atong kasing-kasing aron unsaon na to pag-ampo kana ding tao nga ay mo ampo diha gidiktahan kay na siya sa Espiritu sa Ginoo kana na ay ampo paano di siya mo ampo no ni matandog ka siyang prayer na may conviction na nagiya sa malaking Espiritu Santo. Yung sa dini, ang Espiritu mismo mao ang mga liyopo sa Dios. Mao ay mga liyopo sa Dios alang kanato uban sa mga pag-agulo nga dili ikasaysay sa pulong. Nawa, lamang niya itong Kristohanon, lamang tong tao nga naa sa presensya sa Ginoo. Kay dunay Espiritu nga mutabang, dunay Espiritu sa Dios nga mo'y mga liyopo. Ito sa Ginoo, kaluy-iling siya. Amen. Kung sa imong ngalan ron, ginadangop ka sa Espiritu sa Dios nga tuniya. Ginadangop ang imong pangalan. Ginoo, kaluy-iling siya. Siya di ay ang ato ang kanabang signal. Balaka ta ni kalibutan nga walay signal ni wifi, balaka ta. Mag-live na din he, balaka tong mga tao maka. Kaya ang sumpay sa isulti na ko karon din he. Lahi na po, maputol na. Maputol ning live. Ang isumpay din he, mawala na sunod. Lahi na pong istorya. No, lahi na pong istorya. Pero ayaw ka balaka. Ikaw na minaw din, ayaw ka buli. E nga naman, na Espiritu sa Ginoo nga mugiya sa imong ginabuhi. Kunyang nung dumi, nasa diha ka kabalog ang mudangop sa Ginoo, ang Dios mismo, iyang balang Espiritu, mo ay mga liyupo. At balik ko basa. Yun siya, ang Espiritu mismo, mao ang mga liyupo sa Dios. Alam ka na to, uban sa mga pag-agulo nga dili kasaysay sa mga ulo. Lamia, pagkalamia sa pulong sa lamig kayo ang Espiritu. Matingala ka nga. Matingala bitaw ta, na pag dili ka makasimba, murag ang imong kinabuhi, buring. Tao bitong dili kasimba, nga naanad yung simba, ang imong kinabuhi, luya, weak, laay. Pero naanad ka kag simba kanunay, ang imong kinabuhi, bisag pa o, bisag pa na mga pagsulay, hamugaway. Amen. Hamugaway ang kinabuhi. Kaya nga naman, doon ay Espiritu sa Ginoo, muhatag na to puso. Muhatag na to giya kanunay sa itong kinabuhi na labado. Dili ka mabalaka. Dili ka mabalaka, tungkol kay doon naman kay connection. Niya doon ay balang Espiritu sa Dios nga mo, hatag ni mo, comfort ni mo. Mutabang siya ni mo, giya ni mo, muhatag ni mo kada kasiguraduhan. Padayon na to. By discipline siya. O ang Dios na sayang sa kasing-kasing sa mga tao. Sa ito pa nahibawan, identify yun sa itong kinabuhi karon. No, masayran niya, mahibaluan niya atong pitik sa itong kasing-kasing. O sa iyong panginahalan doon, o sa iyong mga problema, nahibawan ka sa Diyos. Pero ang kinahanglan sa iyong kinahanglan, kabalukan mo agulo, kabalukan mo ampo, kay mo ni ang gusto mahitabo sa Ginoo. Nga makita sa Ginoo ang perseverance, makita sa Ginoo ang frequent na mga pag-ampo. Hallelujah. Amen ba? Kinahanglan mo ampo ta sa Espiritu. Ampo ta sa Espiritu. Kaya nga siya din o ang Diyos na sayang sa kasing-kasing sa mga tao. Lamihan ka rin. Di kita ka-deny. Dili ka makatago sa Diyos. Dili ka makasulti nga Ginoo, higog ba din ko nimo? Higog ba din ko nimo Ginoo, simpan din ko kada Domingo. Ay ulan man. No? Nung ayaw kayo masulti, pag huwag pa miabot ang Domingo, Sabado pa, Biyernes pa, Ginoo, simbawon din ka na po. Ginoo, simbawon! Labi-labi ng kwarta. Labi-labi ng simbawon din ka na po, Ginoo! Botong Domingo, ulan. Ay, ulan, sabdan tas Ginoo kay ulan. Di ka kabalo mangita bagay. Pwede magpayong, di ba? Hindi ko kaayo magpakulay. Pagsakay mo motor. Ayaw mo kayo baklay. Bawal mo angkas. Pagpalit mo pa. Di ka kabalo mo rin, ibaklay ng motor. So, ay bitaw, dati mga rason. Yung mga tao dito, mga tao dautan. Ito ba nila? Simba mo? Dapan mo! Ano yung sa istorya? Simba, bawal simba! Bawal mo niya. Tawag ko pulis. Sir, simba niyo mga sir. Pag simba mo, pastor. Social distancing lang. Naka naman niya. Mayor, pwede mo yung simba, Mayor? Buwag ko nagdilihan ng simba ninyo. Kamu na'y bahala niya ng social distancing na ayaw mo pagtapok. Maraming pangalan niya, ayaw mo tapok yan. Ayaw mo tapok, madapan mo. Di ba si Pastor Dapon, kamu mong tapok. Tapok ta. Thank you. Di ko ay love you, Dapon. Lasilip di mo. Dapat kayo. Huwag tapok kayo. Pero di ay. Nakagyo tayo dapat ikuha. Ano bang i-consider? Di po tayo magsupak-supak. No? Di po tayo magpasalig. Ayun po sa akin. Kalimutan ng mga kaisunan, walay malakas, walay pulis. Bisan ang pulis, dakpon. Bisan ang mayor, dakpon. Siya mo dakpon, DLG. DLG po nung dili manakop, dakpon po sa presidente. So, wag yun kayo manunsan. Presidente, dakpon po sa chip. Ay po yung labaw nila. Di po ka manakop, sa mga presidente.
Ano? Kung na balance yun ang kinabuhi sa tao. Kinahanglan ka maunta nga mudamog katos Ginoo kasi Ginoo wa jud kay wa gyud way lisod katos Ginoo way lisod katos. Kasi din kasadihan ang magampo ka sa Espiritu, ang Espiritu sa Dios muhatag nimo og direct. Mao na nga atong nasabtan nga sa diha nga doon na kay ampo matingala nga mag-anak ka kinasi. Sa diha nga doon na kay ampo na kay prayer mag-anak ka kalig-on. Wala kay prayer, pagkakita ganin mo ginagmay mga balbalita na ay positive dito sa Bonifacio, pag wala kay prayer, yun ito. Dool-dool na yun. Layo na kaya ito, Bonifacio na kaya. No? Ingon itong mga, nang may kauban dito ng presidente sa federated pa namo, no? Sa PTA, federated, sa federation, sa PTA. Na sila sa Bonifacio, nag-text siya sa group na mo, siya nga, naay COVID positive din sa Bagumbang, pero layo ra sa mga. Tuwar man siya sa kinabukiran po sa Bonifacio. Ang Diyos pagkapanalangin kanimo isuko. Dili nga kabuntagon, nadasik magkasupulong sa Diyos. Nalipay magkasupulong sa Ginoo. Naa ba kayo katunan karon? So dili nga kabuntagon mga kasunan, idasik ta, gitudloan ta, nga maurani ang pinakasikretong butang nga atong buhaton. Upat ka mga butang, aron ang atong ang kabalaka, mahimong mapili pinaagi sa atong pagtuo. Manindog tayo sa mga. Manindog ta, diha sa Ginoo, tindog uban sa Dios, ang Dios mga panalangin sa imong kinabuhi. Dili nga kabuntagon isuon. Ang pulong sa Ginoo, prayer. Ang prayer sa isuon sa kabakbon sa itong kinabuhi. Backbone meaning di ka kabarog ulay prayer. Pag nakagaling ang prayer mga kaisunan, hinumdumi nga naay Diyos, na Espiritu sa Ginoo nga mangaliyupog nato sa Amahan, mo'y mutapang siya niya. Dili masugin, dili masaysa sa pulong ang prayer. Hallelujah. Ikaw nga niya karoon din, bless kayo ka. Bless ka tungod kay ang Diyos na lipay sa itong kinabuhi niya. Doon ay Diyos na nahimuot nimo. Sa diha ka hinumdumi nga sa diha ka nahimuot ang Diyos nimo, tabangan ka. Sa diha ka mahimuot nimo ang Diyos, lipayon ka. Panalanginan ka, ubanan ka, protektaran ka. Bisan sa tanang harm sa yawa. Ingon ang Bible, why kadapot na mo abot tuol sa imong buhinan. Ingon ang Bible, ingon ang pulos kino sa Psalms, mga pukan ang napulo kalibot libot kanimo, apan dili ka mausay. Unay saad sa Dios mga kaigsunan, sa diha ka doon natin prayer. Sa diha ka itong isurrender ang itong mga kabalaka, itong mga problema, natos kino siya mo cares nimo. Siya mo atiman nimo, siya mo tagad. So dili nga kabuntahan, hallelujah. Atong i-offer atong kaugalingon nato sa Dios. Atong i-offer atong kasing-kasing nato sa Dios. Nakitaan ka sa Dios. Nakitaan ka sa Dios. Nama kayo magpagduha-duha sa imong kasing-kasing karon. I-surrender nito sa Dios. Tingnan Ginoo, ako i-surrender ang akong kabalaka. Ako i-surrender ang akong kahadlok. I-surrender na ko akong problema diha nimo kaya ikaw nga Dios, dala ang Espiritu tabangi ko, niya i-comfort ko, ligon ako, nasiga ko, nasamtan niya pa ko ibabaw ni kalibutan na nadalog kaayo, tabangi ko, niya mahimo kong mahimo kong madako ang pinagi sa imong buwan. Nindog tayo suman atong awit lang awit ang niguluhan sa imong presensya. Sa imong presensya, sa imong presensya, adunay kagawasan, adunay kadaogan. Sa imong presensya, sa imong presensya, matuod nga pagsimba, matuod nga pagdaig kanimo. Daigon ko ikaw, simbahon ko ikaw, halaran ko ikaw, pasalamatan ko ikaw.
Salamat sa inyong pagkamay. Salamat, Lord God, nga ang pagtuo lamang ni ay maoy makahatag namo o kadaugan sa among pagkabalakon. Salamat kay nining adlaw. Salamat ining orasan. Yang imong pulong naghatag na pud namo og kasiguraduhan. Lord, bililhon ang among kinabuhi. Bililhon ang among lawas. Bililhon is mga butang. Pagkaon, ibistig ang among imnon. Salamat kay nining adlaw. Hallelujah. Amo kang isimba, amo kang ginaay, amo kang gisalamatan. Nagaputan. Amahan ako kalabing balaan, ikaw ang Diyos kaning akaron sa mong taliwanan. Salamat kay Ginong Diyos nga nagtambag na sa imong pulong, baro kami. Mustan mi Lord God sa imong pulong. Salamat kay Ginong Diyos nga imong pulong mo ning among foundation. Lord, kinahanglan aduna may prayer kanunay. Kanunay ng mga pag-ampo makahatag ning reward. Muhatag ning reward sa among kinabuhi. Salamat Ginoo nga makasukol ni tanang limbong sa daotang limbong sa yawa sa diha aduna may prayer. Aduna may balaang espiritu nga among manlalaban. Mo'y among tigpanalipod mao ni ang mga liyopo namo adto sa amahan nga mao sa si Ginoong Hesukristo. Salamat Lord God, ingon imong alagad ako no sa pronounce karon ang imong panalangin nga kini mag-aabot ngadto sa matag-usa. Spiritual blessing, financial blessing, material blessing, emotional blessing, mental blessing. Lord, ang imong panalangin mo sising, mo preserve Lord, mo surround Lord, ang imong panalangin mo overflow, mo overtake ngadto sa imong mga katawhan. Lord, salamat kay Ginoong Dios ang imong mga katawhan karon mo uli ngadto sa mga temporary mga balay, balo ng kalipay, balo ng kasiguraduhan, balo ng kagawasan, ug balo ng Ginoong Dios ang imong gahom ug ang imong diog. Kining tanan Ginoong Dios among ginatugyan, di lamang sa kamalaan sa imong pangalan, sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo ang tanan mingon. Amen.